If someone commits suicide, will that person still go to heaven? Malangit pa ba ang tao nga maghikog? Mga igsoon, daghan ang mangutana niini ug angay nato kining hatagan ug katinawan. Masabtan gyud nato ang dakong kabalaka nga pagabation sa mga minahal ug mga higala sa usa ka tawo nga maghikog. Unsa naman lay dangatan sa iyang kalag? Kana ang buot natong masayran, maluwas pa ba kaha to siya? The Catechism of the Catholic Church has an answer to the question. It says, we should not despair of the eternal salvation of persons who have taken their own lives. By ways known to Him alone, God can provide the opportunity for salutary repentance. Catechism of the Catholic Church, number 2283. Dili kita angay nga mawad-ag paglaom sa kaluwasan sa mga tao nga maghikog sa paagi nga Diyos lang ang nasayod ang Ginoo makahatag og kahigayunan sa tao nga magbasol sa iyang sala. Tinuod mga igsoon ang katesismo sa simbahan nagtudlo nga ang paghikog usa ka salawayon ug dautan nga buhat. It is a serious and grave offense, and if committed with full knowledge and full freedom, the act is considered a mortal sin. Ang salang mortal maoy makaingon sa silot nga kamatayong dayon, eternal damnation. A mortal sin is one that destroys in us the charity without which eternal beatitude is impossible. Unrepented, it brings eternal death. Catechism of the Catholic Church, number 1874. Ug ang balaang kasulatan mismo nagtudlo nga adunay sala nga magdala kanato sa kamatayong dayon. First letter of John chapter 5 verses 16 to 17. Ang pangutan ng mga igsoon mao kini, kanus-a man ang usa ka tawo makasala og salang mortal? Traditionally, Catholic teaching identifies three elements of immortal sin. Ato ning sabton, ang una nga elemento sa usa ka salang mortal mao ang gitawag og grave matter. Dautan kaayo nga buhat sama sa pagpatay, pagpanglugos, pagpasipala sa Dios, pagpasakit o ginikanan, pagpangabit o uban pa. Muna siya example of grave matter. Ikaduha, nga elemento, full knowledge o kumpleto nga kahibalo sa kangilad sa maong buhat o sa mga dautang ipikto ni ini sa laing mga tao. Ikatulo, full freedom. Kumpleto nga kagawasan sa pagbuhat ni ini. So tulo ka elemento para nga ang sala mahimong mortal. Grave matter, full knowledge, o full consent. The Catechism makes it clear that all three conditions must together be present. At masabtan din hi mga igsoon nga kining salang mortal dili sayon-sayon nga mabuhat sa usa ka tawo. Kung ato ning i-apply kining mga moral guidelines ngadto sa kaso sa paghikog, daghan day tag-angay nga tan-awon og maayo. First, was it a grave matter? The answer is yes. Clearly yes. Ang paghikog usa ka buhat nga dautan kaayo. It's grave matter. The second question is, was it done by a person who understands fully the grave nature of the act and all its evil consequences? Who knows? Kinsa nasayod? Ang makatubag ani ang tao ragyod nga naghiko. Sakto ba kaha ang iyang panghunahuna? Na ba siya'y full knowledge o panabot sa paghiko? O basin mentally disturbed siya kaayo atong higayuna?
Nasabtan ba kaniya ang tanang kadaot nga nagauban sa iyang paghikog? Importante ito nga pangutana, no? Was it done by the person with full knowledge? Kana butang nga si Rayud ang makatubag. And then finally, the question is, was it done by someone who is fully free? Was the act done with deliberate consent? Kinsa na sayod? Again, ang makatubag ani ang tao ragyud nga naghikog. Gawas nun bagyud ka siya sa pagbuhat ato? Ubasin emotionally, psychologically disturbed kaayo siya atong higayuna o apektado ang iyang desisyon sa pressure o kalisod sa kinabuhi, trabaho o kaha relasyon. Ubasin atong panahuna, puno siya sa kalibog, kabalaka o kahadlok. Kinsay nasayod? Siya lang o ang Diyos ang nasayod. Tungod ani nga mga realistic factors o surrounding circumstances, ang katisismo sa simbahan nagkanayon. Grave psychological disturbances, anguish or grave fear of hardship, suffering or torture can diminish the responsibility of the one committing suicide. Catechism of the Catholic Church, number 2282. Mga igsoon, giilag yun sa simbahan nga dunay magauban nga kahimtang circumstances o katuyuan, intention sa tao nga maghikog. O kining mga butanga makapagamay sa gibugaton sa sala nga iyang nahimo. Ang gugma o kaluoy sa simbahan ato gyud nga mabati bisan diha sa iyang mga pagtulunan. Dili siya madali-dalion sa iyang paghukom sa kangilad o kadautan sa buhat sa usa ka tawo. Giisip niya nga mangilad ang buhat sa paghikog. Apan gidawat usab niya ang dakong posibilidad nga ang tawo maghikog tungod sa kakulang sa iyang panabot o kagawasan. Niya nang tungura nga iyang gibuhat ang usa ka butang nga dili unta niya angay nga buhaton. So back to the question, malangit pa ba ang tawo nga maghikog? Ang Diyos lang ang adunay katungod nga mutubag ni ana. Tungod kay siya lamang ang nasayod sa kinatibuk ang sitwasyon sa tao nga naghikog. We need only to keep in mind the consoling words of the Catechism of the Catholic Church. We should not despair of the eternal salvation of persons who have taken their own lives. By ways known to Him alone, God can provide the opportunity for salutary repentance.